atong kapulisan dinhi sa syudad sa Davao gipaniguro ang kaluwasan sa mga Piniriso Panahon og Linog. Ani ang report ni Radyoman Karin Beltran. DXDC Radyoman Report. Giseguro sa Davao City Police Office kon Dcpo ug sa tanang 19 ka police station sa syudad ang kaluwasan sa mga Piniriso. Atol sa kusog Linog nga nabati sa pipila ka bahin sa Mindanao niadtong Lunes, ingon man sa mga aftershocks. Sumala ni Police Captain Hazel Caballero, gipahigayon dayon ang mga safety protocols ug inspection sa mga detention facilities aron masiguro nga walay madisgrasya, walay mabutan sa peligro ug magpabiling luwas ang tanang mga Piniriso. Mato ni Caballero kini kabahin sa direktiba ni Dcpo City Director Police Colonel Peter Madria nga magpabiling alerto ug andam ang tanang kapulisan aron mapanalipdan ang kinabuhi sa mga Piniriso ug masiguro ang kahapsay sa seguridad bisan pa sa mga sitwasyong sama sa Linog. Hinuon wala matud pay angay ikabalaka gumikan gawas non sa bisan unsang hulga o cracks ang mga police station sa syudad gawas na lang sa pintura nga mga napakpak.